Ilong boy, kahimo og video boy. Ilong ba? Ilong! So guys, mo na ning part 2 no. Uy, tubig sa tubig. Enjoy guys, enjoy. It's like that. Next, Rina May Plaza. Ay, Rina May? Ria May? Ria May Plaza. Kani si Ria May Plaza. Idol gyapon ako ni siya. Best friend ata ni sila ni Carlota Castellano. Hindi na mag-mention about ni Carlota Castellano kay. Ma-ensure na po ba? No? Kanang idol gyapon ako ni si Ria May Plaza. Jujuwain. Oh, siyempre Jujuwain. Ang ganahan siya is ang iyahang barog. Sada gani siya barog na babae. Tuwigig mata og smile. Puti ba jud? Alright. Crystal Norel Jane Patok. Una, idol ko niya pero karon idol gyapon pero minyo naman ni siya guro. Totropahin. Ang ganana ko siya is ang iyahang aping gyapon. Basta tambok aping. Alright. Si idol na pod! Si Verity Monique Alionar. Kani, idol kayo ni siya. No? Nakakita ko na siya sa Valencia. Idol nga ko na siya. So, jojowain. No? Jojowain. Ang ganana ko siya is ang iyahang lips. O ang aping niya. Next! Alright, let's go. Uy, next kay si Diana Revilla Haralbe or Geralbe. Jujuwain. Idol niya po na ko ni siya. And ginahan po ko siyang aping. Huwag siyang mata kayo, singkit. Next, ano? Twinkle Ria Pardonia. Totropahin kay wala kayo kung kailanin niya. And I think bata ka po ni siya, so basig makasuhan na punta. Ay, ang ganahan din ako niya is ang iyahang eyes. Ega Jean Lagos. Jujuwain, pero taas mo siya eh. Jujuwain. Ang ganahan ako siya is ang iyahang tanan niya. Tanan siya. Ganahan dito tanan siya. And moto. Next kay si Vanessa Kate Violon. O kani siya taga-ama na siya sa una no. Nagsabay na may ani pero kaisara. So I think na ni uyab kay ron. So totropahin. Ang ganahan ako ani siya is ang iyahang mata. Ganahan ko siyang mata. Alright. Next kay si Katrina Sabliena Rufino. Kani idol gyapon ako ni siya. Daghang ko idol. Uy, yan ang mga batignaw. Daghang ginag-idol kay di mo tigit uyab ani gyud. Ano siya is jujuwain syempre. Ang ganahan ko siya is ang iyahang ngipon. Bagay maganda na pero ganahan na ko siya. Alright, next. Kani. Si Cyril Barkin or Barkin. Kani siya. Naka-fling-fling manatan ako niya pero murag asumiro ramon siguro kay ko murag dili manggoro murag trip ramon siguro to. Taga San Fernando na siya and ang ganahan ko siya is ang iyahang whole face og tanan gyud. Labi na yang alom diri. Mura yung si Kitty Duterte mo nang naganahan din siya. And I wish nga magsabay mi ani. Pero magdili naman kay nagtaas man siya standards so jujuwain gyapon. Ato. Next kay si Mary Rose Dayondon. Idol niya sa ako ang barkada nga si Ivan. So totropahin. Ang ganda na ko siya is aping gyapon basta mga aping. Si Shikaina Selyada. Kanang classmate din ako siya sa bridging and gwapo na siya amigahon. Tinatiman yun niya yung bisita kaya naka-sleep over mi sila ang balay and we had fun that night. Daghan kami tibok section. So uyab niya sa akong classmate karon. So totropahin kay tsada gina siya amigahon, promise. So shout out to you Shikai. And by the way, gihimuan ko niya doodle art. So kung maabot na to, i-display ako diri sa likod as an appreciation na lang gyapon. Alright, shout out. Febelin Bisnar. Kanina nag-chat na miya ng Febelin Bisnar sa una. So, jujuwain. Ang ganahan ko siya is ang iyahang mata. Shout out to you, Febelin Bisnar. Next, kay si Apple Cablinda. Kani si Apple Cablinda. Gusto gyapon niya siya mag-vlog and something. Nag-chat na gyapon miya pero bulag-balik niya siya sa uyab. So, idol gyapon ako siya kay tsada ni siya musayaw. Syempre, jujuwain. Ganahan ko siya is tanan. Labi nagmusayaw siya, tsada siya musayaw. Shout out to you, Apple Cablinda. What's up? Jan Milane Cuesta. Ikaw dyan, barkada dito dyan kay mas lucky pa ka na ako. So, totropahin. Shout out to you, Jan Milane. Move on na.
Junalyn Pipito, kanin siya, nagsabay na mi ani, and nagadamig kuan katong Charter Day, nagsabay mi ani niya, and naglantaw mig fireworks. So, mo to, no? So, totropahin na lang, totropahin. Kaya wala, magitay chance sa mga guwapa yun. Ang ganahan ko siya is, kanang musulti siya, kay cute kayo. Next, kay si Jerlyn May Manales. Classmate ko ni siya is, tambok akong tawagan niya, kay bagay siya, tambok yun. Then, iyang tawag sa ko kay Wang. So, both, pwede juwain, pwede tropahin. So, shoutout to you, Jerlyn May Manales. Ang ganahan ko siya is, ang iyang smile. Perfect yung smile. Bagay kayo. Alright, let's go. Next, Janela Patino Palayaw. Wala pa may nagsabay ani, and wala pa may nag-ila, wala pa ko kailag yun. I want to know her better. Yeah, charot. Karon tatrabahin lang sa kay wala pa may ko kailag. And ang ganahan ako so yeah, based on lang sa picture is ang iyahang buhok straight. Kath Georgina. Kani siya, taga MVC man ni siya. And wala pa may nagkita ani pero nag-chat-chat na may gina-motivate niya pong kuha niya mag-vlog kay funny daw ko mag-vlog daw. Funny ba ko mag-vlog? Jojo Aen. Yan ako siya isang iyang mata. Alright, shout out to you, Kath. Jamie Jamaica Abrenica. Sumura bata naman ni siya. So, totropahin. Bata pa yun. Totropahin. Next. Next kay si special ka po ni, no? Kani si Angelica Bourbon. Till I met you, I never knew what love. No, kani si Angelica Bourbon, nagsabay na mi ani sa una. Tong time nga broken siya kanang ako'y nag-comfort, comfort. Bitaw kanang ginago siya kay wala siya arte sa pagkaon. Gwapa siya and dili siya high standard. Yun nga lang, kung dili gid para sa tuwa, dili gid na para sa tuwa. So, Jojoain, syempre Jojoain. Sabay may sa una, kapila na, and kanang, ba't sinaato? Ang ganahan ko siya is ang tanan. Yeah, ang smile, and nari picture ka o ba na ni? Kani. Muna yung picture way back, last year man nata. So, mo to. Shout out to you, Angelica Bourbon, and I wish you all the best. And kanang, stay safe mo dira, kung asa man ka karon. Stay safe. And I hope makita niyo mo ang lalaking nga para gid sa imo. Till I met you. So, shout out nga pala. Shout out kay Crisaline Nalda. No, shout out Crisaline. And Angel Mike Carbadilla. Shout out kang J. Arances. Shout out kang Tupinatics channel. Shout out to you, man. And kang Stephanie Rances. Shout out. So, mga to guys, no. Thank you for watching and leave a like and subscribe. Let's go. Till